May buntang may karon nagtiwas mi atong duha ka block ug tunga na wa na unahuman ron nya. Karon human na man yung duha ka block ug tunga pista man kay mga sagbot. Ang iwan. Kini siya kinabali ni. Tama ni gangguang na niyo, nabali siya. Takto karon katapusan 30 31 ba. Cutting ko na sila mga 15 ka bulig katurang ang dahon tag tulo upat akong kwaon. Kana diha. Kana diha ugma na na. Ugma na pa na siya agbason no.